Saikas. Ha? Oy. Ha, hindi magano mi. Nag tanaw mig mga tanom. Oh. Oh. Gwapo rin yan. Tagpila po lang yung imong samiyan ang madam. Ha? Kanang samiya, kanang yana. Kani ba? Kanang kani. Ay kani po do. Tsaka natumba oh. Oo. Hangin man gud. Oh. Kani ano pa? Kaning kaning saikas. Saikas. Oh, saikas ha. Saka kani. Ako nakabaw ko 15,000 na. Kaning gagmay. Ang gagmay mo gagi. Ha? Wala. Ha? Gatos 15. 15 ni? Siguro mga Kani. o kanong G's. Jis. Kana nakabaw ko pero ning uban. Dagko na ni. Kanang saikas, kanang ano? Oh. Kanipod. Sa ito kani ba tong McDonald no? Mo na. Ko na siya. Dili Variegated nga. dili McDonald kana? Di, to ami wa say McDonald. Teka, yung McDonald. Unsa man ni madam? Variegated nga. Ay, ulo man siguro to. Pero di na siya kuan. Dili tricolor? Ay, dili murag McDo? Do, McDo lain og sura. Oo, lagi. Meron din. Inyo apod ni dito? Karira di ari ako. Kani lain ang tagiya. Okay. Di ako man sa gikuan. Kani tagpila puting mga ingana nyo? Bao nagigiya ba ng ibaligya nga pag pa man ang iyang gikuan? Papa. Wag na correct sa. Sige na. Kaya dagan mo ta na ani sa. Ponytail. Kani ponytail yun, no? Ponytail, oh. Tagpila po ni? 1,000 man siguro na. 1,000? Oo. Ikuha. Mo na la jud na bili na. Wa na dari ko sa. Napa din. No? Kada pa dayo sa. Napa, oh. No. Kani 1,000 ni? Kapag atong klaruhin sa na. Wala pa'y ano, kanalang plastic. Kanilang ang kanyang ano, butangan ano? Wow. Kanalang plastic ra. Oh. Dili apil tong ano niya. Kanang pitugo, kani. Butang yun. Price unta para maano na to. 1,500. Ay, 1,500. Okay. Oo. Kini uban kay bawo ko kanang uban mawa. Asa man McDo dito nang? Kada to gagmay pa. Ay, Dili kayo dagko. At- Daghan mo uli. alain di ay itong na dia binakog ka na McDo. O di mo pwede daghan.
Hindi mapod din eh. lain. Ah, lain na. Ah, oo, tsura. Oo, yan ang McDo pala. Oo. Pagkasaka Mm, sa McDo. Mm. Inyo anak inyo ano eh? akong manghod. Ah, okay. Official yan. Natay. Misterya sa loob. Hindi tayo. Ah? Misterya. Saan? Na, anong violet? Ah, kanang ano? Australia kita. Kanang Wisteria na, rubber tree? Di, misterya to ha. Kanang may violet ang buwag. Ah, kana? Ay, hindi. Hindi. Kanang natin akong interesan. Kani, makdo. Oo, makita. Oo, lagi pero mas nakoy mas dako ka na dako. Ang gusto kong dako. Nakoy dako. Kanang nadia okay lang sa unta, kanang yellow ba? Yellow ang ano, ang dahon. Dahon. Oo, kanang nadia, dulo ka kanang nadia na. Upa man mo to bag. Hmm. Kanang say ano, kanang sa ngalan to? Ay, bay makdo mo na kaya. Oh, McDo. Yan Ay kanang yellow dia. Baligya po na lang. Asa ba yelo sa Kanang nadia. Mm. aka tong diari kan iman. Oo. Ako pang concern. Oh, kanang yellow din kanang ikaw. Kana. Tapos kanang ponytail pud nang tagpila. Oo. Kani tagpila pud baligyan ni. Red palm. Sir 7,000. Sus. Ano Kanang anak kanya dako kayo kuan. Oo, lagi. 9 to 5. Pero maggamay di ani. Ay kani pala, kani pila naman ng kanang unang namong gi ano pila. Dia mao na akong picturean. Ah, Kani pag picturean ako. ayun kana. Ay kani pila ay mo kay mo presyo ka kanina. Wa ko kakuan ka ang gadana. Kay murag ag gaton nung gamay Mm. sa kalibo pero ang gamay man dako man na. Mm. Tapos gamay na lang. Tubag na to. Ponytail. Kanang saikas na ang. Kana. Ay imo nga gi ano na. Banana na ano na tumba na oh. Wala, kusog ang hangin ah. Oo. Nag-garden siya? Nag-landscape, bantog ra. Asa pa tong usa sir? Ha? Asa pa to usa? Kanang yellow. Kana. Kanang yellow ba kani? Uy, naaman ko ako niya na nakalimot. Kani naman koy ana pero murag paras batong akong ano dia, makuka ano. Ha? Wala ka nang kani ang ingon niya 1,000 pero klaroon pa niya. Ito gusto ko to ba? 1,000 daw. Wala po doon na gamay ra. Eh, iklaroon niya kung pilaman to. Iklaro niya. Iklaro niya ko. Saka yung saikas, nagpila mo saikat niya. Ispilahan. Saka meron doon yung parang variegated na ano. Na ano? Yung nandun na yellow. McDonald. Hindi rin McDonald yan. Sinanong ko ang McDonald. Hindi man daw ko McDonald. Ito daw, 1.5. Yung pitogo, 1.5 nila. Pero yung saikas yung maganda. Yung saikas yung maliit pa. Ay, yung talo. Ito ba, ang una natin ngayon ano? Wala pa man yung kay Baw.
Ay, kung kwanto karo yun, prendya mo, kung tropo karo. Saan eh, nang tagiya? Kaya po dito bago ay nag-landscape man gani ma'am. Ala, do. Ano palagi ko? Kagay man? China! Amoy Tagpila daw na. Nag-landscape man di ay busy gyud. Nila ang ano mahal man yung kanilang mga Samiya? samiya. Magkano? Yung dako, 15. Kanang ano doon, 10. Tapos ang gamay. kagmay, 7 yata. Nako. Ba? Oo, mahal sila yung samya. Ba? Ito may samya si Kuan. May lakang inday. Ha? Na may samya si inday. Oo. Hindi pa matalo. Gagmay man, pero 1,000 naman. Alo nang, wala pa siya tubag diri. Sa kani. Okay ba? Yeah. Ganina po dogan ni kayong pagkuhana. 5 oh. Pitugo, 1.5. Pitugo. Ah, di na pitugo. Kuha na siya. Ha? Di na siya pitugo. Kani? Ah. Kani, unsa man ni? Basta di na siya pitugo. Ang pitugo, dagko. Di ba kana? Oh, pare na sila. Kana pati pitugo na? Dili, pareho na sila. Ah, pareho na sila? Ang pitugo, mas dagko ang nagdahon. Kani, unsa man ni? Sa na Pilipinas nga nagikay. Oh, dahil na. Ito, ano, yung sago, ano? Sago 3, no? Dili, Sago. kanang Unsa man na oy? nakambot na. Sama namin, no? Murag pitugo man. Pitugo na. Pitugo ang ngalan na. Pitogo. Ang sulti nila. Garcia siguro na. Ha? Kana, Maride. Ah, usa tingan ari. Sago pam. Sago pam, no? Usa tingan na ng murag pitugo. Sago pam yan. Akong tawag ana pitogo pero dili man di ay pitogo. Oo, ko na siya. Kani, oh. Oh. Di ba, mao nini? Ah, mao na siya sir. Oh. Tagpila ni. Oh, wow, kay baw. Mama Muni ba ni? Yuni. Mama Muni lagi. Huli. Oh, yuni nga. Huli. Ano naman diri naka-display? Karto ay bahagian man. Dila iabot to. Ay ba ba ni? Mm. Jesus iya pa di ini. Tagpila man yan. Sila na mamoy. Jesus mahal kung si Yuni. Mahal na. Kani nangamatay man tong ating yan, namatay. Kani sensitive rin niya malihok. Hindi na siya pitugo. Aga ko sutak og dali-dalion mao. Sago pam yan. Siguro dahil nga na niya sa gupam pero Mm. Adi di mailan di ko na kay di na makao. Di na makao magod. Makao kaya. Nga, kalamansi variegated to. Original oh. Mm. Oh. Lagi? Iya man na yung gusto, tiyaw mo na. Anong adto man yun kasi yung pesto no? Adto. Ipakyaw na tanan ng pwesto doon. Mm. Kanang daghang bunga oh. Yung mga lakabay? Ah. Ay, sus. Grabe na ni. Na. Ito, nakapalit nila. DJ ka no? Pelo Stanley. Dalawa raw. Dalawa? Yung nandun. Bit alamon ah. Tawa naman. 1.5. Tawa naman. Teka, busy siya. Na parcel. Na siya parcel.
Kani tagpila ni. Oy, Sila ni Tiyo. kani. Pila ni. 6,000. Tos. Alam Okay, ni dai. dapat na. Mahal diyan champagne. Champagne. O niya, kanto ba nagkuha ka ng yuta diha? Wa. Wa. Napapatangan na. Napay lagi ka to pagana nimo. Nakabantay ko. Sa kulit og kuan. Rice hall nga kanang di pa bitaw ko natakay. Amo ba? Kay yuta ra ba na siya. Ah, Ay, dili. wala. Wa may mong kuha na. Wala mo Di, kuha. wa ako'y gikuhaan. Ikaw ra. Wala na? Hurot na no? Di na may deliver na daw sa sakyan. Nana dito gisaki. Lami man gud po na nya. Nagulan na nimo rice hall yun. Ah, dili ko. Basta kadto. Dili pa lata kayo. Pa na nimo. Sana. Wala. Ha? Kanto? Na busy siya. Nabisi? Oh. Ano nabisi, ma'am? Nay parcel ngabot ito. Ah, Ay, gas yata, nag-deliver ng gas. Deliver. Ah. gikan konse. Oh, dito sa mas barato man dito ba dyan? Ito raw 37 daw ito. Meron naman tayo nabili ng ganito naman gamay, no? Oh. Ewan. Oh, caro, Gia Grande ko no. Caro, caro. Ah. Yung nandun, di ko naman alam kung magkano ang presyo. Yung variegated na. May samiya doon, maliit, 1,000. Ala siya na, sabya mo tayo siya, labya mo no? Hindi, nanguntahan na lang gud ko. Kalalakaan so na kung pupekin ka? Talaga kasi yung kanya pang ano man, price na pang ano, pang ano bang tawag doon sa ano? Pang home sale. Oh. Wala ko mong kuha na. Kunin na natin. Hmm. Okay, ba sa 1.5 ka na nang? Kanang tupidatos? Ha? Di ba kana? 2,000? 1.5 ang Wala man tawad. kayo may yangi. 1.5 ang tawad ko. Hindi, katong pa nang naay dahon ngayon nga na. Tagpila daw. 2,000 ko no. 1.5 na lang, 1.5. $2,000. 1.5 na lang. Wala pang paso oh. Plastic na paso niya. Lagi? Oh. Alam nga, anong mahal Wala yan? ko no. 19. Oh. 1.5 na akong buhaton na. Eh kanang ano, kanang sa ano to, kanang oh, kana po to, kani. Ponytail. Ay gamay. Ay, oo. Ako pa. Ayan, ano di ay, abi na na ano na. Gagmay na ponytail. Iya ay. Kani usa man eh. Ay, wag na. Ponytail. 17. Kani ko nung naka-plastic. Kani? Hmm. Ah. Hindi na pa kumunta ko sa gadina no. Oh, lagi mahal. Halaka. Mahal Uy, man. dako lagi na akong Ay, ayo lang mahal man. kuan. 1.7 ko no, abi nag 1,000 kani mahal pala. Uy, Namahalan ka na nga sa 1,000. Ay ka nang gamay. Lagi ko, si Ah. Eman ang magpresyo. Mahal yun. Mahal lagi yung magbaano yung Halaka? bayot. si sir, ako na gina 1,000 sir. Oh, Ando ko, 1,000. Ako kabun. Ika na. Kana. O kani murag di na niya ikuan. Ay, wala pa. Survive man na niya na Wala pa siya anak. Kani, Ikod. dili niya baligya. Di pareho raman kuno na. Parehas ra. Ika lang na diya, yung murag McDonald. Lagi. Isa pa erang makdo. Natura ko din hindi man matubag tao ka. Busy mo dito. Tubag pa. Talagang di kalibre ang mga bayot na. Hinay-hinay ka. Kani ko no, 15K ko no ni. 15K daw ko no. Mahal po to. Makdo dito ko ya, pero di makdo man ni. Variegated nga ko man ni. Kare din dia sa kundan. Kare di puti. Ako picturean. Aw na ako picture nimo. Naa. Oh, di ba? Dia kay gibutang dari sa pagitan nato dia puti.
Gamay man kain. Local. Gamay oh. Kapay ko siya ini nga variegated. Kung sabihin niya kani, at saka ito, para silang presyo. Oh, nga. Kapay ko sa variegated niya. Pero nung imong samyang dako kuya. Lagi, 15 ang gagawin dito ba man. Yan nakakaano plastic. Quatro kuno last. Parang ari di ay naka-simento na gamay ka sa sige pareho ro. Aga ko John, aga ko gihatag sa Punitel 1,000. Muntik na kung nag-abono ikaw ga John, manong di lagi ko magpresyo. Kari di ang kuan ko ya. Napay gamay. Ano? Karing gamay kayo sa Punitel, gamay kayo nakasiminto. Murag karuoy man eh. Ano, man, dahil may semento man. Ay ayaw ko no. Dili niya ibigay. Karuoy. Sa plingrong ko no. Oh, dili. Katuloy yung makdo, murag makdo, katong ako gipicturean tanawa. Ha? Kuan tani mo sir? Oh, Pila? 15 Gs. 15 Gs? Saan? Samya. Nasa miya? Saan niya? Nakatawa lagi sa ikaw, ate mo nang gigawang tao. Ah, Ay, ang budo sa binay. 700, mahal kayo. Sir talaga, walang picture ko. Di ka na. 1.5 na lang. Di lagi, mo may lagi kuan. Babae, wanay na lang. Ayaw na lang. Sa iba na lang tayo bumili yan. Sa lain na lang. Sige. Pila to? Mahal dito. Tanawa na oh. Ito, Hmm. 3,000. Nakabili ako sa kanya. Mas maraming dahon. Hindi, na- 1.5 yan. 1.5. Ha? 1.5. 1,500? Hmm. Ang ano niya, ano ito, mahal. Ha? Yan, 3.7 sa kanya. Mahal. Oo. Walang hangyo. Hindi, wala. Hindi naman pangyo siya, no? Gamay lang hangyo. Napangina na ito. Hmm. Napangina. Saan ba natin nabili itong ganito? Gagamay na? Doon ano? Diyan. Pikas? Oo. Maganda doon. Oo. May mga alaga rin siya mga ganyan. Oo, good. Wala mong tamang mga pa. Ah. Ito, guta, tanawan na to. Oo. Diyan. Diyan ba yan? Di yun. Diyan yan. Diyan. Ay, di ko, may soda ko nakasarado. Baligyan na dali. Tanawan na. Hmm? Makita ka na ng mga variegated na gumamila. Saan? Baka ni? Sa pesto mo na ni Ma'am Tonet ni. Oo, Ayan. Tunit na ano? Variegated oh. Oo nga. Variegated. Alin? Oo. Ma'am Tonet ni. Tunit na sa atong ano? Oo, yung taga-buon. Ayan. Mga Aba. ganyan pala matanim niya. Gwapo yung ano niya. Parang ito. Ganda. Hindi nakakita ng yan ah. Yawa eh. Kasi man, napaikos na dili ah. Ay, hindi. Lain na. Walang nagbantay sa miya niya. Oh, nasunog. Gamay ang ulo. Pa? Ah. Let's go. Kutkot ang Ikot-kot.
Ang alin? Kasi nagkutkot. Nakay ka ng graduate friend ka? Kalderetas. Oh, Ano siya? Yung chili niya, yung makupa. Ah, Apsal ang tawag nila. saan ang tawag yan? Sa may muha nang nakuha na ay ulibo. Nay, daghan tanom, pastila daghan. Ang tanon ng kaadyo na. hmm. Sa daganang tanon. Nagkana lagi. Orange marmalade na. Isa man eh. Dili man dapat. May color yung sisa. Tricolor. Bilitin, anak ka bilitin. Ay, jasmine na lang. Sumot. Jasmine. Golden jasmine. Hmm. Sumot na. Jasmine. Maghanting-hanting mi lagi. Hanting-hanting. Kung sa'yo makitang kaayuhan diri sa atong kuan. Mga tanong. Variegated. Nangyong kuan, variegated. Blue oil? Hmm. Ha? Blue oil friend? Wala lagi na. Wala sila ay. Well, naami, pero pa man ako malagay. Kaya mo pag ipagpupa. Ipapuro pa nila, oh. Kanang blue. Blue, Hmm. blue oil. Blue oil fern. Tani nga net. Magsinaw, magsinaw. Ah, dili mao, dili. Blue. Ah, dili na. Dili. Mura siya mo, hindi na ito ba? Ang sagbot. Hmm. Hello! Aka gwapa, oy. Pastila naraman ka rin. Kapahiti. Ah, kana, mauna. Na siya, oh. Yan, mauna. Mauna si Ja. Kana, Mauna si Ja. mauna. Magsinaw na si Ja. Gamaya po. Lagi! Lagi yan. Kanang last unta ba? Last unta ka? Lastly! Wala. Pagpila po na ang gamatoy. Wala, gamatay na. Mani mong pagpal. Mag-view pa, oy. Kaya pa man ka. Lagi? Mura din na isa. Oo, ay kauban. Wala ka uban, ma'am. Ay, ng tubig sa still. Agang tubig bayad, yung gripo, ani. Gipunggutan, mag-o, agang gripo. To, Kabunta, gagagas, wag. Bisa malibaw. Ay, Basta kay gabaha. nga siya nakabayad kog 10,000 sa ano dahil nailik ang among tubo nakabayad kog 10,000 sa ano 10,000 kami nang bayad ko sa ano. Grabe lag. Nailik. Kay dito man sa kalsada. Oh, gianoan nila, bubuan nila Ang dito sa ano. pinapaitan, kung maayohon ay mga silingan. May magsulti kung nag-aga sa imong ano. Agitakbas, daipon. Di, yes, gisunog tong ano, nagsunog di sa kalsada na naigo tong tubo. Oh. Wa mo sulti. Kay natakbasan. Wa na nila isulti kasi pag ano ko dito, wa kunoy tao sa balay, nga na sila. Sa aman na to. Nobody cares yun. Bayron na kung apil. Oy, tabangi. Kuan ako kailag mga tanong. Yan ako dahil daga naman na. Kani. Daga naman nag. Oo. Kana atong gipalit kay Jinky. Ibog na lang ka. Kana gipalit ato kay Jinky nga na, di ba? Daing ampon. Hmm. Ana, de kung magdaing gold pero orange. Hmm. Orange ang red party na. Dagi usam na ni Muron lang. Ayo ni EJ. Abi kato ka na mahapon ba i-off nang kuan mo kanang dating Di ba? i-off do lang. Hanga kastoy di yan? Dili ganito no. Nga na din. Gusto data. Mo na ni? Ay, dili ko nagludi ay kato. Apay nagbasit pa. Gagmay man. Kani Oh, iso data. Tagpila man eh. gagmay man. Mani. Ay, unsay nga ani? Ha? Kasi yan na goldi ay dili ko nagludi ay. Gold day. Go LDI. Mani Trina. Mani Tri? Mani. Mani Trina? Pamilya ani na. Oh, pabili sa anak.
Tagpila ni? 500 ma'am. Manitri yan. Gagmay man. Oh. Wala mo. Dagko no. Dagko ka ng last unta. Wala no. Parehas lang sila no. Pero parang bago-bago. Daan ito. Ito murag mas Mas dako ni, Oh. gamay. Pero parang parehas parehas naman sila, kayo. no? sulata mismo. Hmm. Gusto mo yan? Manitring ka na. Dako na unta ko. Mahal Wala, na ito. may na. dako sila, gamay man. Pag mo dako ko na, murag punuan na no. Dako pa dyan siya. Oh, dako lang. Punuan ka na no. Punuan. Lagi. Kung man sila blue oil. Naa sila pero gamay. Gamay lagi. Huwag isulti nga na, wala, naa sila pero gamay. Naalagi. Pero gamay. Mayo na lang kayo na gamatoy. Wala. Na ako nakakuhaan sa siling pero. Napakakuha na ako gusto pa. Paani pod. Wala pa. Wala pa dadaan. Na kuno kuan nila kuno wala pa. Mm. Bugnaw sa mata dire kay tanom kalami, tanaw oy. Malipay atong Orange princess nga kanang orange sana red marble nga princess ba orange red sa kana ba kani? Marble. Oh. marble princess Kani? orange princess marble Oh. galaxy Nagpila man eh. mahal po naman Ha? mahal Ayaw na lang at mahal naman. Water sa tayo. Mahal sabi niya, mahal daw. maka-afford mo no ang palit si Paul Baury ka na collector dito nakadto ka sa ila ma'am si Katuna Kinsa? si Paul Baury Wa ko kaila. ang kakaila uy ginupok ina nindutang collection ma'am ako sa Paul Baule? Baury Bauri? oh dito na nakalit 1 lit ma'am ang hatag niya Asa na, Pet? 2,000. Asa gabi? Si Katuna. Si Katuna. Mga ang yan po makulit sa mga pamilya mo dyan. Ano ba mga lahit na dito sa kanya kita na lahit pa sila dito ko yung palit ko 1 lit 1 lit na ako 5 Kanipod, dito. dili Nagpila din. online niya dili yellow flame ang yellow flame Mura magmunag, di ba yung itong munag? oh pero ano to siya yellow ra jud to siya Yellow ra, no? lakod nga Dili nga ni lingin magmarigi. dili nga ni Yellow flame to. Yellow flame ni oh. Tanaw wala he oh. Hmm? Oh. Pwede na. Gina lagi ko kay gwapa gyang udlot ko Gwapa, pagbukad. Hmm. Pila na? 1.5 ma'am. Ay, gamay man. Usa kayo ang tangi mo mato. The Cardinal. Oh. Nice kaayo oy. Nice. Hmm. Ito. Kani pwede nang i-propagate na. Mm. Oh. Na red. Hmm. Kani? Daing ampon. Dahil po. Daing. Kanang lingin mo ay cherry heart. Hmm. Nang lingin og dahon na. Kani? Oh. Cherry heart yan eh. Cherry Ano dili man Murag kapara si tsura no? Ah, kani? Cherry heart. Oh kana cherry heart na. Parehas ang itsura din ano? Oh, parehas ra. Kaya nga murag kaparehas ang itsura makaano ka. Kuan ka sa dahon ma'am. Oh. Kaya ang dahon jud niya lingin. Sa cherry heart. Pagpila ni? 500 na naman. Pwede akong pauni. Kay aron na ay halin si Ma'am Celine. Aron na ako'y maingon na kapalit niya. Bawri ma'am. Oy, di man ni Sir Baure. Paul Baure sa Sikatuna. Katuna. Nga naman. Unsa may address sa poblasyon unsa man? Ito yung address mo. Ano ito siya yung address mo. Unsa mang sitio unsay kanang unsay nga naning kurok. Nyara tanawon ho ato nasa ang Facebook. Ang ganun. Ang address. Dapat ay sir. Ang kani Cherry heart. O kana. Yan ang only ra ba na 1.5 ma'am. 1.5. Discount. Ngayon na. Kausapin mo lang. Kausapin. Jawa na. Nang.
Sus, po na ngayon ko sa yun, ano na? Ingon siya. Kada muari mi diri pugong-pugong. Di ba kung pugong i-share po na imo mga blessings or kay. To, sobrang daghan na Ko kayo. kay mo mga blessing. To, Ano lang, taga na. sharean po down eh. To, Ana gyud. Share gud ta ginagmay na iring oh. Di ka sa Red Cardinal? Ha? Red Cardinal daw. Na kay Red Cardinal. Kadto di ay. Kata mo sa dami na. O kana na aron na ako mapalit niya. Oh, bitaw ma. Asa na ibabaw ka rin upos? Maragbas dako ri oh. Oh. Babaw na lang. Ay babaw. Na. Mas ganit. Mas ganit. Mas dakot yung babong ko tingali. Yan na. Nakapalit na. 400 na lang na oy. Sa kamay. Dako na ma'am o kanang ko ana o. Gwapa na kaayo na ma'am. Dili man na. Ha, anong gusto na niya? Money tree. Ah, mani 3 din eh. Ay pagbulat na Pabili ina. ani ba? Ay. Mao di ay niya ha. Pabuinas daw. Pabuenas mo lagi ka ni lagi no. Pabuenas ko no ni. Do. Ang pabuinas kaning atong kakugit. Ay o tinuod sus ka na ma'am. Mao ni number 1. Saykad nga ka ng rare. Saman, Saykad nga rare na naka. saman. Wa madadani ko yung mawa. Saman. Nasabay. Kalayo sa imuha. Pero kung mani mo Usa, palit ka. kuha dadan, tuto ba? Blue. Bi, tanaman ta. Pero ka puto nga. Ah, dali. Grisili na na kay Grisili. To. Ha? Sili? Griseli. Grisili. Yan. Tag na. Yan. Ang mga plantito, wa mapuli og sige hakot og sige hakot og tanan. Bayaran mo na. Ani ko ana, dali ra malata. Wala man. Malata lagi ako niya. Ang wala talaga dugay na man kaado ano. Nanay nga na siya namatay. Nanay lang namatay. Lami lang ko palitin na ana. Lami ka dun iba. Sakay nga na ka ng Basta mga nagdaon ba dili. Ay. Ayos ka lang yan. Ang silin say Diyon. Sayang. Oh, Diyon, di ay. Kani Dion, anak ko Dion nga na. Diyon na. Kanang buluon ta, kanang bulu. Bulu, ano? Yung sa Afrika. Okay man to, patanaw na to. Tanaw na to. Unsa man na? Ciao, Shekan. Sa pa oy kapitaon panako sa arato na Wa sa. man na, wa naman makit-i. Ngayon makita? Ingon lagi ko halo na ako. Oy. Sorry, bait no lagi kamutuo. Dagi patanaw nako, ulo umuudon ni maudon yung gipangita ma'am. Sa man ni ron ma'am, nasa mo ah. Dumanong man mo dalha ko. Ah dili way mawa palang naani ingon. Ay hadlok. Niingon gani sa iman ako atiman anak tibi ka oro makaanak ti ko andi ko nyag mga ana di ko. Uang asa pa man ko mangita ron. Bit-bito nila na humana. Okay. Wala oy saraman ko. Ganun sa tanang ari dire nga murag way mga tao dire. Sabado man gud nga mao nang naa sila siguro. Uy mga tao. Domingo way tao ani di manganhi kasagaran og Domingo. Ah, basta blue nga fern siya, blue nga O, saykad. saan? Nga pino ug dako nga mugbok ra. Wa kay picture, may picture ako. No, Wala, no, ira, sige, ipang- sige, ipangita kay niya, kay oh, kay. di man na Pati naman tong layuan. Tabunan Ano na. to layuan jud as in.